Lain-laing sektor sa Katilingban, wa makabatyag sa oil price rollback karong adlaw. Sayra nato pinaginining report. Nahukman sa udot ko kon United Drivers Operators Transport Cooperative nga di una padaganon ang 30% sa ilang mga diesel-powered units aron makameno sa gastuhan sa krudo. Ang udot ko may 132 ka mga units sa diesel-fueled modern PUJ nga nag-operate sa Metro Cebu apan 70% lang niini ang gipadagan labing daghan matag rush hour. Hinuon 100% nga nagdagan ang 100 units sa ilang mga Egypt. Matod ni Malvin Arias, chairman sa udot ko, nga bisan pa man sa 1 peso and 85 centavos per liter nga rollback sa diesel ug 2 pesos and 30 centavos nga pag-us-o sa presyo sa gasolina karong adlaw, wa kini nila mabatyagi. Kini bisan pa man kun gitugutan na ang 100% seating capacity sa mga pampublikong sakyanan. Atong padaganon ang tanan, ma'am, yung mga pasahero nato mo ra gikuha sa udot ko. Magpuno lang sa lusing nato kada adlaw. Hino nakita namo ang mga pasahero is nakiter man sa gyud. Hinuon mapasalamaton sila sa 7,200 pesos nga fuel subsidy. Ilang panghinaot nga muhunong na ang padayong pagsaka sa presyo sa petroleum products. Sa pagkakaron, gipaabot na usab nila ngadto sa LTFRB 7 Director ang ilang tinguha nga matugutan usab ang limited standing alang sa mga modern PUJs. Sa Mandaue City, gihangop sa pipila ka mga motorista ang rollback nga giimplementar sukad kaganihang buntag. Nining gasoline station sa reclamation area, 2 pesos og 30 centavos kada litro ang rollback sa gas, samtang 185 sa diesel. Apan matud sa usa ka motorcycle rider, mas maayo unta nga magpadayon ang pagmenos sa presyo. Murag kuan sir, kuwang pa jud. Kuwang pa ni? Kuwang ko jud, murag mahal pa gamay. Samtang moabot na sa 1,000 ka mga pirma ang nahipos sa signature campaign nga gilusad dinhi sa Sugbo. Gisugdan kini niadtong Biyernes sa lain-lain nga grupo kundi usa sa mga petisyon misupak sa padayon nga pagsaka sa presyo sa krudo. Mato ni Greg Perez sa Piston, padayon pa sila nga nang hipos og mga pirma aron mapalanog ang ilang kausa og ila kining isubmit sa mga government agencies. Samtang sa dakbayan sa Talisay, dili gihapon makatabang ang gipatuman nga rollback sa petrolyo karong adlaw. Gawas kun magpadayon pa ang pag-rollback o di na motaas pa ang presyo. Kini ang yangungo sa mga tricycle driver sa dakbayan sa Talisay. Sahip sa hiro o sa lakbuok. Nga karga 5. Marugit tao na mong magkuhan, nagbalik, way sod, usahay. Ang mga tabang man ang rollback, ma'am, pero ang pag-increase na petition dako ang mao na mga problema sa miyaning mga driver sad. Dugang sa mga driver nga di lang ang petrolyo ang nimahal kundi lakip na usab ang mga spare parts sa mga sakyanan. Rollback sila og 2, ang uminto pitindako nya sa may kapuslanan. Nya ang among kuan maara man gyapon mo poy naguminto sa amplitihan kay lagi dili kalihok. Ako si Famary Dumabok. Ako si Nico Sereno. Ako si Luan Merondina, Balitang Bisda.